Aniya na mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Giingong buntis nga rider. Patay human na banggaan sa bus ang gimanehong motor sa Pandag, Maguindanao del Sur. Duha ka anak nga angkas, samdan. Senado, walay buhaton karong gibalik ang articles of impeachment batok VP Sara Duterte sa House of Representatives. Samtang mga senador, suportado ang liderato ni Senate President Cheese Escudero hangtod sa 20th Congress. Senador Bato de la Rosa, gipangunahan ang pagsaulog sa 127th Philippine Independence Day sa Davao City karong adlawa. Libuan ka trabaho, gitanyag atol sa Kalayaan Jobs Fair sa managlahing lugar sa Mindanao. Dalan palibot sa merkado sa Kugon sa Cagayan de Oro City. Ablihan na sa mga motorista. Night market, maapektuhan.